Gikasugmuyo ni Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes ang usa ka tambalanan nga mibalibad ng mudawat og mga pasyente nga taga Talisay human wa pa mabayad ang utang niini nga mikabat na og 7 milyones pesos. Jinky Barrio, sugin nimi. Sorry to inform you that temporarily not honored ang imong coupon og DSW medical assistance starting today. Kini ang unod sa text message nga dadawat ni Talisay City Mayor JVR niadtong Pebrero 1 gikan sa usa ka nagpailang staff sa social welfare nga nagpahibaw kaniya nga di na nila dawaton ang mga coupon gikan sa City Hall nga gamiton sa pagpatambal sa mga kabus. Giingong dunay utang nga 7 million pesos ang lokal nga kagamhanan sa ospital nga angayan unang bayaran. Alang ni Mayor JVR, dili kini makatarunganon kay daghang mga kabus ang maapektuhan sa maong pamaagi. Manang district hospital gibutang na sa gobyerno para pagluwas sa mga kabos na naginlang tabang. Di sa guway kwarta na sila, bahalang mahurot ng tambal diha. Total ang tumuong tuyo na pagluwas na sa kinabuhi, dili manggigibutang ng tambal para dako tagingan siya. Giklaro sa mayor nga andam siyang mubayad sa kanhi utang sa nakalabayng administrasyon, sigayon nga dunay saktong dokumento nga madawat ang iyang buhatan. Ako dili ko mo deny ana pagbayad kung masatisfied ang dokumento pagsuportar sa maong utang. Otherwise, ako'y madubag ana sa kuha kung magbayad lang ko diretso niya na. Nagduda si De Los Reyes nga dunay nagpaluyo sa tanan apan di na siya buot pang mokomento niini. Giauhag na lang niya ang mga kadagkuan sa public hospital nga sabton og dawaton na lang ang kabus nga pasyente sa Talisay. Adi lang ko masayod niya na kay ako karong utok ko na napokus unsaon na ako pag atiman ang mga kabus nga kinahanglan sa ato ang serbisyo. Kung doon na may nahitabungin ana, manubag sa tubangan sa Ginoo. Suway nga gikuhaan sa ilang habig ang tambalanan apan wala didto ang mga opisyal. Jinky Barrio, News 5. Ginauman nga sa first quarter karong tuiga makapalit na og mga bag-ong ekipo ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Laing gipahibaw sa pangu sa PDRRMO nga mikabat sa 200,000 pesos ang nahimong kadaot sa bagyong Basyang ni atong Biyernes. King Perez, sugin nimi. Gisuwayan og lungkab kaganihang kadlaw ng buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Pakyas nga nakuha mga ekipo sa maong buhatan human mabantay sa mga sakop niini. Gipaabot pa nga matukod ang kaugalingong building sa PDRRMO human naguba sa linog sa miaging tuig aron masiguro nga dili mahanaw ang ilang mga gamit. Wa madayon so we have to coordinate with the civil security unit ng Iloy, and of course there is akong tao. I will have to implement also kanang security measures for business apuan. Gipahibaw sa Sanchez nga lihukon na ang pag-purchase sa dugang ekipo alang silang buhatan. Lakip ini ang usa ka set of earthquake equipment nga giaprubahan na pagpalit sa provincial board nga mo kantidad sa GES nga to sa 15 milyones pesos. Doon ay light locator. Okay. Doon na siya fiber optics na snake camera. Kunya doon ay katong mga pressurized airbags nga murag lifters ba. Mikabat sa 200,000 pesos ang danyo sa nagubang panimay tungod sa bagyong Basyang ni atong Biyernes. Lakip nga gipahibaw ni Sanchez nga mikabat og kapin 90,000 pesos ang kantidad sa danyos nga nahiaguman sa agrikultura sa Balamban, gawas pa sa 2.9 milyones pesos nga danyos human sa Kabugnaw. Sa nahitabong lunop sa lungsod sa Asturias, nasayran nga nag-abot ang tubig gikan sa bukid ug dagat hinungdan sa dakong baha. Daan na sabdi ay nga hazard zone ang maong dapit. Gitugyan na sab ni Sanchez sa Mines and Geosciences Bureau kung irekomendar nga dili na papuy-an ang maong dapit. Ang nahitabuan ang sa Asturias, mura na siya sapa ba? No? Unya, labi na siya kaning sa may barangay Santa Lucia. Unya, mura, water will always seek its way, no? King Perez, News 5. Nidangop sa Kapitolyo ang mga lumulupyo sa Silot Bay sa lungsod sa Liloan. Buot silang magpatabang sa kagamhanan sa lalawigan, human gidid-an sila pagsud sa pribadong bahin sa Silot Bay nga gipanag-iya sa pamilyang Mendoza. Gi-refer sila sa Vice Gobernador Agis Magpali ngadto sa Provincial Legal Office. Nagpatabang lang sila sa province, assist lang ta.
We are behind the people. Unsag yun ang makatarungan. Gikagubdan sa mga sidewalk vendors kananinda sa Vicente Soto Medical Center ang pahibaw nga di na sila makapaninda og tulo ka adlaw. Leslie Caminado Vistil, Sugid Limi. Nireklamo ang mga sidewalk vendors nga gipahibalo sila nga tulo ka adlaw nga dili pagpaninda og dili usa ka adlaw ang gipahamtang nga silot ngadto kanila. Ang penalty gipahamtang tungod kay ang tindahan sa usa sa ilang mga sakop nakaali na sa agyanan sa tao. Mo na yung gingon, together we can make things happen. Taro na happen na. Boy, happen kami kagahapon. Wa may pamahaw paniuto panihapon. Taro tiwasan ba yun itulok adlaw. So ital-ital na nga pasalig. Kita demokrasya mangita. Sultihan tag tarong kay kami regulated vendors ni. Giklaro usab sa pangu sa Garbo Asenso Sumbanan Alyansa nga si Dr. Lucille Mercado nga usa lang kaadlaw ang ilang ipahamtang nga suspensyon. Miscommunication lang ang nahitabo kaganiha. Monday na. Actually, we just want to send a message. So we just need Monday. Pero if they will not follow ato niyang kwan in the future, it will be more than that. Leslie Caminado Vistil, News 5. Barangay officials nag-ilog sa sakyanan sa barangay. Niabot ang reklamo sa Visayas Ombudsman. King Perez, Sugin Limi. Konsehal sa Barangay Dayas ug kanhi Barangay Kapitan gireklamo sa salang malversation of public property atubangan sa Office of the Ombudsman for the Visayas. Misumbong nga usa ka Roberto Espina, batok silang konsehal nga si Marilyn Bernal ug kanhi kapitan nga si Ray Ellery Cañada. Matud sa reklamo, ang kanhi kapitan mao'y nagamit sa Toyota Hilux sa barangay. Si Atty. Julio Cesar Entice, legal counsel sa reklamante, nagkanayon nga ang sakyanan giisyu kini kaniadto kang konsehal Marilyn Bernal. Apan suma silang reklamo, ang kanhi kapitan gihapon mo'y nagamit sa sakyanan. Gani gipakita sa legal counsel ang pipila ka mga hulagway nga nakuha sa miaging buwan nga nagdrive si Cañada sa sakyanan. The thing is that they need to explain to the public why a government issued vehicle, a government service vehicle, is being used for a private purpose, was being used by a private individual instead of a public official on which this vehicle was assigned to. Matud pa sa Dayas Barangay Captain Jerome Puerto, hasta ang gitugyanan sa sakyanan nga si Konsehal Bernal dili kagamit sa sakyanan. Mismo ang kapitan, mo inisulti man mo nga dito ni sakay niya. Ang affair was so good og buntag. Mahuman og hapon. So gihatod og buntag. Karon na may laing activity sa gipalo up sa City Hall. Dili raman ko niya na may laing nga maka efficiency ba sa paggamit sa services barangay or anything sa public property. Mo na may kasakyan na nangutana na daan dito nga pwede ba makahit kay nabi laing lakaw laing budyal okay man mao nang gibuhat na. Matod sa kanhi Barangay Kapitan Ray Ellery Cañada nga anaa niya ang sakyanan kay gawas nga dili kahibaw mo drive si Bernal wa kini parking space lang panimay. Giklaro ni Cañada nga gihatag ngadto kang puerto ang Hilux ug minibus ni atong Disyembre 1 dihang ilang gi-turn over sa bagong administrasyon apan wa kini dawatan ni puerto. Sa mo na niingon nga advice sa ilang mga advisor nga ayo gi pirma basta nagikan ako. Hinoon nahatag ngadto sa bagong kapitan ng minibus apan buot usab unta kini bawion tungod sa pasangil nga dili pasakyon ng mga taga Team Rama. Nanay gate. Galihan sa ituon basta giya siya. Aw nabalintong yun. Dihang nasayod si Mayor Michael Rama sa nahitabo, mimando kini nga itugyan ng sakyanan ngadto kang Barangay Captain Jerome Puerto. I don't think that will also be happen. When you are no longer the barangay captain, that should be a legal requirement nimo that you should impact gikan the city government, turn it over back to the city government. And then the city government will now have the prerogative on how he will use it. I think everybody knows, it's public knowledge, at the moment the barangay captain is not allied with the mayor, then he has no trust and confidence on the latter. King Perez, News 5. Nasakpan sa mga tagdumala sa suri-suri caravan sa lalawigan sa Subo nga adunay nga mga sosyal nga grupo nga miapil sa mong kalihukan bisan og wala mamayad. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gibutyag ni Cebu Vice Governor Agnes Bagpale at tulos sa panagtigom sa mga tourism officers sa kalungsuran nga dunay grupo nga party crushers kinsa na nga pili sa suri-suri Sugbo caravan nga gipahigayon niya ating miaging buwan.
gingon nga ang mga grupo, sosyalon, o disakinan pa nga misalak sa mga mibayad nga guests. Gibadlong sa mga sakop ni magbalay ang mga tao, apan nangangkon nga apil kuno sila. Nagtubot na naman sa mote. Kay daw sila sa among itinerary. Sa ikamas sila di ko. Una siya, kapuro ko na sila. Dalirang masusi sa provincial tourism staff ang mga way appeal kay wa sila suri-suri sugbo t-shirts o identification cards. Ang epekto sa mga gate crashers maong pagkuwang sa mga giandam nga pagkaon sa mga kalungsuran ug dakbayan nga misalmot. Hangyo sa bisig gobernador nga mubayad na lang og tarong aron makapili sa laglag nga way problema. Yeah, they're well dressed. Mga turista sad sila nga ni adto. But now we require ID. Muna nga, mag-ID gyud tanan mag. So, mo na ni remedy. Ryan Sorote, News 5. Kung mao kanto naglangkob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Miyerkules, Pebrero 5, 2014. Kini si Franz Panilongson. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatid sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kila pa sa balita, Action!